Walo ka balay ang nasunog sa Barangay Leon Garcia Senior sa Davao City kaganinang buntag. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, ubay-ubay ka mga magbanay ang apektado sa nahitabong sunog sa Leon Garcia Senior sa Agdao, Davao City. Human gilamoy sa dakong kalayo ang ilang mga balay kaganihang buntag. Sa cellphone video nga kuha ni Mariah Bestil, madunggan ang mga buto-buto. Dihang gilamoy sa kalayo ang second floor sa usa ka balay sa sitio San Antonio sa Barangay Leon Garcia Senior, Agdao, Davao City kaganihang buntag. Madunggan sab ang pag-spark sa mga kable sa kuryente duol sa nasunog nga balay. Oh my God! Sa laing video makita kining tulo ka mga estudyante na dali-dali nga nanaog sa ilang boarding house. Dihang mas midako ang kalayo. Sumala kang Mariah, kinsa usa sa mga unang nakita sa panghitabo. Namahaw matod pa sila dihang nakita ang dakong aso sa maong balay. So gisadaan lang ako, wala gakaon ko kay medyo gutom ako ato na time. And then natinga ko na paspas kayo ang kwan ba kalayo na nagkalat din nagkakusog ng aso. Muna nangaratol mi. Ang residente nga si Edith Kahis Mawili, nakahilak human gilamoy sa kalayo ang iyang duha ka panimalay nga gitukod ni adto pa kunong 1960s. Wala na usab niini nasalbar ang mga dokumento ug cash. Matod sa kabumberuhan, sa iyang balay nagsugod ang sunog. Mukuha tagos mga papilis na pagkatun ako dito, ang mga kalayo naghagbong-hagbong naman, mahagdok magubo, matrapo niya ko. Wala na sab nabitbit nga gamit si Naisili, gawa sa iyang sanina ug cellphone. Ikaw mismo kuya, nagtagak-tagak na ang mga kalayo sa agyanan. Manang wala na may kabalik og sulod kuha og gamit kay di na mo jud makaya. Apan pasado alas 11 sa buntag, miulbo na sab ang kalayo sa laing bahin sa lugar nga matod sa kabumberuhan nadamay sa una nga sunog. Sumala sa Central Fire Station. Anaa sa 8 ka panimalay ang nasunog, kung asa 5 ang naugdaw ug 3 ang partially damaged. Usa sa mga ginatan-awng hinungdan mao ang electrical overloading. Naay shortage ang ilang kuryente sir kay daghan pud ang ilang appliance unya 40 amperes lang ang ilang circuit breaker, so posible sir na makuha yun itong electrical overloading, electrical ignition caused by electrical overloading. Sa inisyal nga tala sa BFP, anaa sa 17 ka magbanay ang apektado sa sunog kung asa mokabat sa 1.2 million pesos ang danyos. Hinoon, walay na angol atol sa hitabo. Di pa salig sab og hinabang ang lokal nga panggamhanan sa Barangay Leon Garcia Senior ngadto sa mga nasunugan. Sara, subling nagpahimangno ang Central Fire District nga mag-amping kanunay ug siguraduhong mamonitor ang kaugalingong panimalay. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.